Mukapin sa 300 ka mga delinquent employers ang nasita sa Social Security System sa Sugbo tungod kay napakyas sa pag-remit sa SSS contribution nga nakaapekto sa kapin 2,000 ka mga empleyado. Sayran ta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Later na lang. Gipasabot ni Eric Coronado, ang acting vice president sa SSS for Visayas, nga mahinungdanon kaayo nga dili mapaltahan ang SSS contribution sa mga miyembro aron maggamit niini ang pundo sa higayon nga gikinahanglan na kini. Busa, gipaniguro nila nga maprotehian ang mga miyembro pinaagi sa regular nga pagsusi sa mga employers kung narimit ba ang contribution sa mga empleyado. Sa mga pagbisita sa SSS, nadiskubrihan nila nga adunay mukapin sa 300 ka mga delinquent employers nga nakaapekto usab sa kapin 2,000 ka mga kawani. Moabot usab sa 60 milyones pesos ang wa marimit sa asoy mga employers ngadto sa SSS. Una ginamong ipangihusgan karon nga programa kay atong gitawag og RACE, no, or Run Against Contribution Evaders, no. Actually mao ni sa ang kato mga delinquent employers. Matawag to delinquent kay wala gyud sila ka subay sa ato pamalaod nga i-remit ang contribution on time. So, na-delinquent na sila tungod kay na-delay lang contribution or wagi sila ka-remit. Ang mga delinquent employers yatagan og panahon nga makurihan ang ilang kasaypanan isip kabahin sa due process apan kung magmagahi dad-on na sila sa legal nga proseso alang sa pagpahamtang og tukmang silot. Hinuon mamahimong ka-avail sa condonation ang mga delinquent employers apan gikinahanglan nga mopaubos sila sa assessment. Kung wagi gyapon taga po sa another pila ka days to comply. So kung wagi gyud sila compliance, then that's the time nga i-file ang case sa employer. Gihimugatan sa Social Security System kung SSS ang kamahinungdanon sa remittance sa contribution sa mga miyembro aron dili maglisod sa pag-claim sa higayon nga gikinahanglan na kini. Gitataw sa SSS nga mas bugat ang tulubagon sa employer kung adunay mahitabo sa kawani ug masayran nga wa marimit ang contribution niini. Sa pikas bahin, gipalambo ba sa ahensya ang ilang digitalization program sa mga SSS members. Gipatuman nila ang online process sa mga transaksyon sa mga miyembro din makita na sa mga SSS members direkta sa SSS portal ang update sa ilahang contribution. Mamahimo na usab nga ipaagi sa online ang pag-file sa mga kinahanglang benepisyo sa mga miyembro o madawat usab ang pagkuha sa claims sa partner nga bangko. Usa sa rason ini ang pag-decongest sa mga tao nga magpanon ngadto sa bahatan sa SSS. We have 7 benefits, no? So kani 7 benefits amo na gid siyang online na siya, like the sickness, maternity, the unemployment, retirement, disability, death, and funeral. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.